Hi, si Manang Hilen eh. Order. Buhi. Sit down. Process ang order. Utang nga sa. Di ka mo ulin nas imis andam lakaw na karon mani daw nag-imo. Come on, baby, come on. Wala man ang meron tang. Pwede ra na im ipasagol-sagol ra color im. Pero Kasapit pas Amy. di oy, Incentive ra. Di. Sales. Makatipid na mo utos lungsod palit. Kaya lungsod mahal man. Lagi mo gamay Mag-supply lagi me, eh. Mag-supply mi oh. Og og di ganahan sa color. Og ganahan way supply may tabo. Di tara ni makanegosyo dang. Basta katang naong klura na. Ini ka buntag blue, ini ka auto green, Putol yun ang tudlo ah. ini ka panihapon. Malapa gud. Wah. Grabe no, di siguro po. Ano na kuha na laman. Twice a week. Oh. Wapa ko naman im, dapat gadawitan na rin, wapa ning gawas. Mga picture ba? Di ko pipagwapalain. Ay, dagan. Sama mo na. Sudlay na. Garon di mo buhok mo muna. Kagkag. Kanang, Na, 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 sudlay oh. Tagnuginta. Na paddle brush. Ha? Ay, brush. Paddle brush. Na, pusir nang. Pusir. Tubo ka mao. Tag 20 ra. Palit kag duha ka dosena, siya ron ang kukuha di mahindo. Ug hidid sa naong. No, na. Ah. Ano man Skin to? white. Ang sa skin skinol? Di. Skin white. Flash. Oh, Maxi skin cream. white nga. Cleanser sa naong. Zero. Skin white lotion. Tama mo. Katawa mo si Mina to. Hali pa isang probi mo ng cutics. Bahala jud mo kinaunsa. Bahala kubre basta kulor ang lae kuko. Aw kuko lang lae kulor. Pa. Kuan nang basta ganahan ka nang kuan. Saman, saman. Cream sa naong skin white facial cream. Di ko sunblock ra. Kasi sunblock nito em. Naa magsipil. Cream. Sipil sunblock SPF 20 yellow color. Kaya ba naron tinad. Oh, magsipil moisturizer pink o color, di ba em? Kuya ako manimo eh. Naim. Ah, tanawa. Di gani ako ikuan ha. Di gani ako easy. Salis balik sa kanya. Salis balik ja. Apa na, samay mo nang. Palit kag sunblock. Na balagi. Sabay mo katong sachet o katong nas lingin-lingin ukbo ni nga na. Naday. Kada si tinuod mo gud no. Kana maguy nga na. Tag 18 ra ba to retail price sa merkado? Di lay me. Kamay ra nga nga na, kamay ka Paano adyo. ko bila? Ilagam yan. Ilaimim, kung ano ilaimim siguro mga 15 sa size. Tsa. Tipid kag mga 2 pesos. Taman, palit ka. Lotion. Lotion karon mo tilag kabang-kabang na namugis. Arong mahamis. Ano man? Asa pa diyang lotion? Skin white lagi. SPF 20. Napa SPF 18 blue color. Sa Na ko no em. Ah, bila blue. Napa SPF 15. Pink. Napa with gurta tayon. Sa Oh, na bitaw with blue na bag uron yellow color. Oh, gold. Oh, Para kami ah, gold. within 7 days ko no. Ja og dako. Palit mo panit. Og dako. Pink jud ka. Wow. Ba em duwang lang ka prami em. Tinuod na, tinuod na iya. Nagbinuang. Gansa naman ka oy. Naro man katawa ing em em lagi. Endorser ko. Ikaw lang ko, kay wow niyo tanan. Oh, endorser ko skin white. Taka-taka lamang ka. Napa kay gusto ka kay skin white nga cream nga ganyan ani mo puti lagi mong nang dado ning butang mura na jag makeup. Nabi to no concealer na pay light na beige. Depende sa shades. Imo. Dumazambala man na. Ano bitaw? Puta na eh, may katawa na yung mga tinud. Katubang powder cream. Bongga kay ikaw eh. Powder cream palit aron kanang imong naong ma dami na. Nay light, nay beige. Sunblock ra. Kanang imong naong beige na adto nang light kay mura jud ka kay puti to. Ang beads nga sunblock. Ako sa tingin. Black cream. Facial cream powdery agi jang effect. Daro maanad. Ag lotion ba? Ang lotion lagi lang lagi klase. Katong blue na blue. Wala ja og sa kada kong blog balik ja pod. Purple. Palit tas wholesale kay rong inig balik Ato lagi lay em mo papel sa package sa imong usa. piso piso. Di man pwede ka sa kabuok kung balit dapat dasin man gyud. Usa ka dosin na lagi isa kay sa imong kuan og tagpila. Ang imo lotion. Oh, lotion katong ikag. Ang utang tang imong pila presyo. Manawag ko na sa dyan. Sida pila ang galon sa foot scrub sila. Si, sida. Foot scrub? Oo. Binutbut mo itong purami. Uy, 91. 275. Sige, sige, sige. Gutom na natin. Ang saan 275 ag Galon. ginalon dito day. 275. 91 ta prami. Ang saan tong Silong mo na to. saan tong ginalon nga? Lotion? Ga kay gahang basta gahang kay ulos ko ko. Sinanay na lang pa do. Mo kad na Ang sa tong galon? Ang sa tong 275 nga galon? Foot scrub. Asa mo to prami? Kanang imong tiil nga daghan ay bugi-bugi mga buling-buling. Kuskus dadto. Gusto pa ka ng pang kulos buhok nimo. Kay kuko Di mo kumukulor sa buhok. Lain ka kulos buhok, balag ukaw ka. Buntag rin ni color. Lotion na lagi katong na SPF 20. Ah, sin eh pangutan na katong glutatayon ko no maputi pa ka na si Zaim. Dapat ka na yung pag-asa. Boy, asido gilan nung kay pagpagwapa gilan nung. No tragutan nga kuan. Yung arrival. Kad na ko. Kanyo rebal. Rebanding milk. Ni bag. Ni wan. Ano to ana? Ta hatur ka magtiwas dito. Pangatag na mo kuan utan. Sir, money down ha. A few moments later. Unsa man long mazuhon? Hindi ngadtos kuan? Ganyan sa man ka? Pagabler. Sa man ka? Pagabler. Uy, kana. Wasag pak pak papagab. Ado sa pakpak pa ija. May parang sunan na po yung sa Royal. Oy! Nansa ko ni panda oy. Wa pa kang Iliya. Tumas karang nga pa nag-deliver ang maginan. Ha? Inday. Unsa man ka paingon? Tagsa ko ka color. Gusto niyo ng istorya? Duwa nga pa to na kay di sa kuan. Mahal sila kuini ka kasi signal. Eh, paano ito no? Madamo yung kuryente long, na naman mo ibugnaw. Singat-singat. Amin tayo, amin. Uy, gino ko ning roon ano kanito sa masige Parang garaan is manda. Amin, amin, amin. Ang gamay oh. Nagbarong-baro ra ba na si Jaga. Nera nera. Yung mayra Di man lami. Kung mabuti siya kay balance man. Huy, oy Ning dugang batasan. nay ning dugang na mangog 2 ka kilo isang timbang das niagi kay siya marawan to ni unsi na. Ari na na ina po. Bis na nay bi. Ning unsi naman na si Ano Ja. man adang bagtak buyag. Ako na po. Naingan na mas. Tama po. Tita. Naingan mas kanang day among duran Ano pa tira? bata. Ano son? Oh, duman. Amin pa tita. Liya, amin. Lagi ka day. Amin. Tita, amin, amin, amin. Royal. Tita bi. Pares. Amin tita tiri. Danggo. Di ba sa ako ba? Papa isa. Patangkol to ah. Papa yuyo. Yuyo. Dali. Please yuyo. Please yuyo. Dali. Please. Lina pa yuyo. Apin. Yuyo apin. Kay tambok. Majori kay Chabi. Dali na. Jollibee! Jollibee na sa lahat sa puti. Dali binikim nakabuhi. Hindi ko na bago pa ko na mahaw. Nagag Jollibee sa puti. Batay na ron. Ano na kanay royal. Saan naman ka nang? Nanay mong atap? Thousand. Kay Na! Ladyo ar. 10 hours pa. Dani ba man dandan ni ko. Sa may murang ko doon, nagkasal. Kuan, by bearer. Kuan ay kuan. Si Lia, ang sumang pagka Lia. Flower boy. Sige, Ano si ko nila? Ariana. Para ka na kong aparador. Flower boy. Si Kia o si Apple na sila, mga batang mga mga pagumangkong. Basta kayo sa kiya man to. Liksi si. Mukhang ka? Ari pa siguro sa Ilya. Pwede na na. Ay, mo tulong queen. Tulong na na. Mutulong Na, mutulong, magud na. Guide laman si Jan. Dara lang skilled. Mutulong na na. Tulong si Aliana, mag-upas si Aliana, may gay mo tunong. Pero pwede na niya si Aliana. Dahil tagadi sa kong orange day. Tagadi sa kong orange kaw. Kanang baso puno. Kaw, kamera kaw. Di na mo katubang fruit sa plastic. Kay bugno to, ano ko ng bugno dudugan ng panahon. Pili lagi na dito sa freezer ni Slimlin. Tuloy ka. Pada kurtis ini kuno kadi. Hindi doon na niya kwento dyan. Palagi, bawo Taas ka. gym taman. Mahadlok man po tamo gamit sila kuryente kay mahal naman sa kilowatts. Nabuing na. Office. Kurang. Tindahan. Nama kay Nagwan nama. sa dan? Nagyang metro wa magba. Nagtaw ko gud. Bo, totoo mas kanang ko ano kanang masusi eh. Tanawa. Mahal ko ng kuryente ron, tinuod. Ah, mana ato to Apple tug upload Kuan. tong. Oh, i itong review sa kasal. Wa mo gud na dato. Naman mo ko ano, extension. Ato pwede ra dad on sa munisipyo. Ga ato ra masaksak. Oh, Nagsusi pa ko og masunsipyo kay nay nagpa daw og kuon. Tapos kanang naay kuon lagi gidirect sa ha? 15. Ay, 15 pa sa diya. katunga pasuan Red Corpus Dunzun, Sweet 16. Sweet 16, untouchable. But totally damaged. Tamas parami. Simba. Malay Wala ka ka na simba simba, Queen. dire. Ang mga laki puro ko na nimba kay wa man ni kuha didto. Nag-excuse ka? Panay simba stiri.